Nigawas na sa kayutaan sa Pilipinas si Bagyong Kabayan matod sa Pag-asa. Duha na lang karon ka mga probinsya ang gipaubos sa storm warning signal number 2. Kini mao ang La Union ug Pangasinan. Samtang ubos sa signal number 1 ang Benguet, Tarlac, Ilocos Sur ug Zambales. Namatigdan ang sentro sa Bagyo nga anaa sa 70 kilometers northwest sa Dagupan City, Pangasinan. Aduna kini maximum sustained winds nga 65 kilometers per hour ug ang paghuros sa hangin niini moabot sa 80 kilometers per hour samtang gairog paingon sa west-northwest. Miabiso ang Pag-asa nga posibleng makasinati og pagbaha ug pagdahili sa yuta ang mga lugar nga ubos sa storm signals. Dugang sa ahensya nga risgo ang mobiyahe sa Northern Luzon seaboard sa nasod. Posibleng mogawa sa Philippine Area of Responsibility si Kabayan karong adlaw o sa tungang gabi.